Espiritu Santo kunhin matatong baga matatagan ini. Okay, alright. Siyempre yan na itong mga nababatasan ng mga ragyan. Aha, okay. Shoutout kita tato mga parapanilig din ni everyday nira warin hayra holiday. Warin holiday itong mga parapanilig yung plaza warin hayra din ni holiday. Tigang Sabado, Domingo, Lunes, Martes natunalot itong Domingo. So adi nagtutulo ano aton yan ininig kukuan din ito aton mga manirilig ha, plaza ha, ambot kun wadi adi pera mga manirilig din yung plaza ambot ko na anira pa. Bahin ka mga ubsan. Salamat sponsor. Salamat sa mga sponsor. Labi na Ay, kanta ikaw sa. Anhe. Salamat. Pero doon na lang no. Ito naman lang kawad doon. Ani, kukanong ko na lang. Thank you. May napaduha. Ay la, ikaw ko iba. Kung ano ka anira ha. Ang mga parapaniliglaan ay ha. Ay nanduduha. Oh yan, tuman. Hay nanim ang babae. Oh, pero ano sa nimo? Oh, di ba tulog ka madto ano? Hay man. Anay. Sige na lang duha. Igukuan ko lang. Oh, angod ko ano sinya. Tanto nga sa. Oh, anay. Oh, sinya, mana sinya? Anay. Ay. Oh, kaya una na to, iba amo gihap. Di ko no lanay ha. Mana? Kuno ko lanay kay baga inihap laliwat. Oo. Baga inihap ay lama kuang gad kita. May dakulot bagapan may dakulot kanan. Kuan la kay anak ko na ni gin hira. Basta pa na kay Mana Lourdes. Good night. Maka na lakay mo ha. Salamat. May kuang ko pa ano pa ini. Garbage collector. Tulog ya Terano. Okay. Ano mo? Ha? Ano sunod timbag? Mga sinsilyo. Wow, nakita kayo ito. Ano dila maya. Samtang may deratag, di manin akong korta. Oh, adi. Salamat po, Merry Tapos adi o 20, ading 20. Salamat po. Di, pagpasalamat kita sponsor direct akon. Ay napagbilta habay ka pa magbinura. Balita, sige ni ka mo. Okay. Alaga tayo na pagbinura bilta. Ito yun.